Grabe kahalang sa samyang. Hi mga bay! Welcome back sa among balay. So, karon mga unmi. Umani ninyo, mamahaw mi diri. Papamikaon. So, i-try na mo ning unsa ni siya pa? Samyang. Dugay naman ni. Ha? Times 2 daw. So, ako di ko mukaon na may lumpia. So, Stusa naman, paluto-luto ka na, di ka mukha. ay, makaon na. Kumtila ko gamay mga bay. So, Lord God Jesus, thank you sa food, sa pagkaon na naadiri sa mga tubangan karon. Lord, salamat sa blessings, at salamat sa good health. In Jesus' name, we pray. Amen. Mga ano may ba? Mga bay. Mga ang tanin niyo. So, murag. Timing po, pa ko'y kaon kaya nag-fasting ko. So, murag mapadaghan jud akong kaon karon. Parang kayo, pag-andam tubig. Lumpia. Tapos kining isa cheese. Ah, namang cheese. Ano, wala na. Natakpan ko. Ano ba naman, cheese? Pero oo, ako naman. Alam kayo? So, walang... Kung ko na anak ka o halang mo ba? Wala ko na ka mo halang. Mga ano, kuan. Halang na guys siya. Halang. Ah, naman ito kong kaunan. Traw. Kung dili kaan na dughalang, mapahilak yung kaan eh. Mahilak mo siguro ko. Halang kayo. Ang duwa man ako sa oil. Lamig siya pero grabe kahalang. Naguluwa lang mata. Kaya. Lumpia na lang. Lamig. Try lamig na siya. Paniwot, maganit tao. Lang no. Karon pa may kabalik o an ba video. Dugay jud ninyo wala nagkita. Skin medyo halang-halang din na siya. Pero lami siya, balaga lang.
Grabe kahalang sa samyang. So mga bay, makahilak jud ta aning samyang perti jud ay niyang halangan. So try ramang gud ng amo ano na magkaon og samyang. Pasensyahin na jud yun eh. Alam mo na ma-afford na mo og mukbang puntahan. Sa tinuod lang halang jud kayo ang kini. Samyang times 2. Ano ba na pinakahalang pa? Napay halang ka na? Grabe niya kahalang jud. Tapos mukaon pa kaginit, masamot jud kahalang. Di paningot kay siya oh. Ito lang. Makaya ay pagting halangan. Namit man siya. Kasi pagting halangan. Tulog ba? Dapat bugnaw yung giinom. Huwag na. Bugnaw. So kaya pag tinibihon kayo kanya, namit bayat niya unta siya. Dagan ko na bilhin ba? Kaso perte, manggod niya ang halanga. Daw. So di man natin ni mahurot, tuga-tuga nagmukbang, di may kahurot yung pagkaon no. Request mo ko dyan, God. Siyempre nag-request ani, pero Dili na makaya, di pwede. Igor man sa nila, nag-request ang luto ani. Igor sa nilitilaw di ay. Huwag man siya ingon nga, di siya Halang mukaon. kayo, halang jud siya as in. Daghan jud kay salamat sa inyong pagsuporta. Daghan kay salamat miskan unsa ra niya mo ang pagkaon diri na ginakaon ni Master Bay. Pero daghan kay salamat jud sa inyo ha. Og hinaot ko na atong i-pray day no na mahuman na ning coronavirus coronavirus kay para ma-okay na tanan. So diri ra mi taman og daghan kay salamat og pasalamat po dahil may pag-ayo karon sa mga nag-subscribe sa MUA o please kung bago lang ka sa channel na mo, please like, comment, and subscribe sa mong channel mga bay. Daghan kayong salamat. Bye Master Bay. Bye. Bye Mrs. Bay. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수